Now, mo na siya, ha? Unang-una, kung gusto ka magtubo spiritually, dapat tangtangon nimo ang imong mga sala. Example sa mga sala, malis. Ikaduha, deceit. Ikatulo, hypocrisy. Ikaupat, envy. Ikalima, evil speaking. Ikaduha, nga pamaagi para kita magtubo, dapat na kita i-desire. Unsay atong i-desire? Pure milk of the word. Ang pulong sa Ginoo. Ang worldliness, imong ilay aside. Ang word of God, imong i-desire. Now, as newborn babes, sama sa usa ka bag-ong natawo nga anak or bata, dapat kita mag-desire sa pure milk of the word. Mga igsoon, isipa imong kaugalingon nga, daw sama ka sa bata bitaw nga ginauhaw gayud sa pulong sa Ginoo. Lagi na kay bata pa. Isipan ko glingon nga bata ka nga, I need milk, I need milk, I need milk. Isipan nga, I need the word of God, I need the word of God. Luya ko kung di ko kabasa sa word of God. Luya ko pag di ko kapaminaw sa wali. Luya ko pag dili ko ka tuon sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo sama sa milk sa akong kinabuhi. Gahatag na ako kusog. Gahatag na ako refreshment. Gahatag na ako og life. The word of Jesus Christ is life. I-desire ang pulong sa Ginoo. Kana bang uhaw ka ba? Gutom kay ka. Pero abi mo, ang mga tao lang lagi nga limpyo o kasing-kasing mo'y ga-desire sa pulong sa Ginoo.